Nagkatawa lang ang Itbulaga co-host nga si Jose Manalo sa nanggawas nga taho nga matud pa namatay siya niadtong miaging adlaw gumikan sa heart attack. Matud pa sa komedyante atol sa live program sa EB niadtong November 25 nga daghang mga paryente ang nanawag niya ug tungod niini iyang giklaro nga dili tinuod ang mga taho. Sa sayo pa, adunay nagpahibawo pinaagi sa Facebook nga namatay ang aktor-comedian gumikan sa atake sa kasing-kasing ug giingong aduna pay sakop sa kabanayng Manalo ang mi-confirmer sa maong balita. Gumikan niini nang hilak ang mga Itbulaga co-host ug staff sa maong taho apan napalaw sa dihang nasuta nga walay kamatuoran ang maong balita. Kini si Ganan Agravante alang sa Showbiz Chika.